Ha? Ano siya? Oh, dila ako tulong pagkatawon. Pangiton sa ni duha iuli. Idugang din dari ang litro nga duha. Tulo. Aw duha. Isa din ka kub. Hey, naman guys. Kaya na ha, kaya na kayo. Ang makumprahan na ni duha ka 8 ons og 6 ka litro. 2 ka ons, 6 ka litro, isa kobra. Sa cobra og red horse tulo. Tulo red horse, galon. Ah. 5 ka red horse. Ipatotal daan dor. 5 ka red horse. Unom. Duha. Isa. Upat kay bilin maning duha, kay bilin maning duha. Unom din ka litro. Patotal og pila. It ons. Anong ka litro? Busa ka ba mo? 5 ka red horse. 5 ka litro. Tagay sa kuan ni dor be. Abres ka be. Isa lang ba? Namay ka to plastic dai? Oo. Napila man? Isa ka plastic. Kubra? Ay wala. Katora botelya. Di ka rin, Vitamilk ako. Dili ka rin. Kareo. Vitamilk. Oh, ya pelan deh. Good morning everyone, everybody mangpra. Hinang may basta makabayad sa bayron, nono may pasang kinahanglan. Mangumpra, balik. 1K. Balik 1,000 sa kayo dala. Sa dali. Mangumpra balik 1K. 1K. Round kadadlaw ngumpra, ginagmay, bahala ginagmay basta kay kanunay. Grasya nga gihatag sa Ginoo ni tiyo ko do. Tungod sa grasya kay Panunayos Ginoo. Natulong na yung balay. Yung pamilya tulo ka buok. Ang pamilya kayat tiyo guys, kay yung pamilya tulo ka buok. Nag-iksyon guys. Malayon guys. Ginagmay. Tarong parking kay mga. Walawan ako. Budgetan ako 80K. Double ka. Di mo lang pa ipagputil ka doon. Mga nga. Sa tamban, sige ba dito? Dala na ibutang sponset. Naog yung punador. Dila pronset butang ba? Ano ka? Dila pronset gani. Masunod yung punaron. Ya. Split. Ubus naman ang money. Tagulwan Public Market. Tagulwan Public Market. Hello guys. Nagbuwan eh. Mga nagbuwan eh. Mga naong oh.
Ada gugnaw kaya ang gilan sa kihiro itong kaon. May tipik-tipik, may tinaguan, kaya ang gilan sa lamoy, tawas ginhawa. Mani guys, sama lagi balik-balikan yung napitan din guys kay araw magkaway ni Mos, pumiring nalala guys. Balik-balik tuh kita dapat pelan ya guys. Sama juga. Mga mas, kikit mo yun. Masuk pak, takway. Mana sakuro na. Sanggiuno nagmanganaw. Wala, sebenarnya saya kulang. Matangina. Ako si Rito, digit vakansi oh. Uy. Wala namin, gikan mi ng umpra. Hindi namin sa mong bukid. Kasi magtuklot na ni. Muling dalan pa dong sa Maribohok. Balik-balik nih guys. Balik ka gito. Para maka bayar pulang. Apa? Ako buat mga Bodyguard. Mga body-body nito yung ngayro. Siya na kayo ngal ko ba oh. Mas gapos. Gawin tuh. Saya kah? Terus kah? Nagsugod nagkabati ang dalan guys. Oh, sus, balod guys tanan. Malas. Grabe ka balod. Napoy. Iro rin, liligid. Malas. Nagsugod nagkabati na mo iro. Kano sis dalan nga bati kayo. Muna ang dalana guys nga mo'y pinakakuyaw. Kaya na nagpuyo diri nga kuan. Dilingon nato. Dilingon niya. Katulgon mo na yung driver oh. Tunong sa Dublin nga matulog. Kuya man diri nga dalan guys kay ngano. Dul kay pangpang ba manay maligid ba to? Simba ko palayo. Maligid ang bato. Timingan ka. Way ayong. Kampo na lang gid ka guys nga walay bato maligid. Gipit-pit kay maligiran tayo te. Pit-pit mo niya. Ngani kalisod ang among dalan. Di pador. Huh? Kumpiyansa ka dire nga maligid ang bato. Oh? Timingan. Dalan pa dong sa Maribohok. Na ay gwapo nga dalan na po'y bati nga dalan. Na ay gwapo nga driver. Nga nagduka na.
kayo mag-landslide niya. May mga bato. Ay, kuya, dire kung tingulan. Pero tingin ito, kira. Kaya dilipita. Dalan. Ha? Kanina nga bato. Kuya, kaya hindi siya maligid. Tingulan, bitaw. Mahumok pa ng yuta. Kuya, kaya siya mahulok. Kaya lagi kuhan ka ng mga agi ba? Simbak ko na yung mga agi. Timingan bitaw. Buhay tayo. Dalan dito, mingaw is tanan way mga balay. Ang bago pa dire mahadlok jud. Sauna bago pa ko dire mahadlok ko dire maagi. Sabi na gabi-gabi na. So karon na anak naman. Nani mahadlok dire mauli na may tagalas libis gabi. Wala man ko yan. Driver ron ang tuka. May siyang ulingan. Ano siyang ulingan, no? Dire maguling ang mga tao. I-deliver rin nila sa kuwan, yan ang mga maginasal. Yan mga fast food ba? Kailang negosyo dito yung mga uling. Nalihunong si Bador. Mga kadok. Nganda siya, CR. Naog sa tabi karong tuyhad atong mga tubukugan. Ay guys. Iro na mo guys. Nakamang kinompra mga mandala tubig, bugas, ay among iro dire. Ni mga kinompra mga cook. Bawog sa manok. Gustiyo nangihi. Masya mga uling. Mga ulingan ba? Huh? Di mag-uling ang mga tao. Baligya din na nila dito sa kuan. Kaya deliver din na sila nila sa mga fast food chains. Taas kayong pang-pang. Layo pa kaya mga tonoy. Layo pa ng buntod. Oh. Layo pa dito pa na. Ayan. Daw na natin ang atinda. Sakit kaya na sa ilong ang aso dor ay. Dor. Ay paduol sa uling bakay bukay ang aso. Kasabot sa ubo. Uy. Uy, siyang ulingan. Ulingan guys, sa Malibok. Koy mga ero sipat kayo. Ano siya i-deliver pag human? Ha? Mga kuan. Mga emang inasal ana. Undangan eh? Kay? Mo ba? Murag mga bulkan no. Undangan di ay? Okay rag tagsara ang andar ba? Kung magdungan og andar. Ha? 30 kay ngani nya magdungan og andar tig yung aso ha. Gusto ni mga irong ako kasi nga galon tuwa man. Ang usa ang buros. Uy pakialam. Ato sa mi ay. Video-video rami. Souvenir ba souvenir? Tanarit. Rit, tanarit. Rit. Dali.
Paundangan dahil kuno to dito kay kuan. Reklamo mga maestra mga agi kay aso lagi daw kuno kaayo. Ang guros. Puyo, di kay di kalayat. Red! Ba? Ano red? Hey! Ako mo na babak na yan. Ayo gido eh. Tara.